Good morning guys. Happy Sunday guys. Maghiwat ang ilaw nun guys. Maghiwat ang ilaw nun. Tuna. Hindi ka buri ko na. Pinala itong ganila guys na nakakuhan. Ay, pipino ata kanilang. Yan guys, ini ito. Hindi natin. Salamat guys. Thank you for watching. Di po dira. Kuha na taga ng tagpik. Lagi? Pada waktu ini mga lima ka. Hindi sa naman. Ate rin. Oh. Mga lima ka buo.